Maayong hapon sa atong mga friendship. Maayong hapon sa atong mga viewers. Maayong hapon sa atong mga subscribers. Karon, kaya nga cancel naman ang tanang event tungod sa coronavirus. Magpabo-pabo sa lamang ta. Luto tagpabo para sosyal. Pabulad-bulad kay wala na racket. Parisan ang suka. Daog na. Baso tanong tag-gis. Busog na. Bak iring na pala kumpitin sa nga iring. Amak wala yung iring kayo. Kung pagwa na tayo sudan, dapat tayo ka kumpitin siya kaon. So karon dagang kay naapektuhan aning coronavirus, especially kami nga naa sa events. Wa gyud mahimo. Birthday, kasal, variety show. O guban pang kalihokan nga adunay tapok-tapok. Kay bawal na ang magtapok-tapok. Bawal magtapok-tapok og daghang tawo kay basig ma. Kami hinungdan sa bawal naman ang magtapok kada bulangan. Pagkalat sa virus. At graduation na cancel na. Mga private events nga maabot og tag 100 ka tawo di na pwede. Nga piyesta posible pud nga matangtang na cancel. So alaot gyud tanan ang mga raketera nga nasa events. Mura dya among source of income panginabuhian. May pahaw ato po na iring. Paibulad na lang akong sula. Ikaw simpo kag paibulad na lang atong sula o kaning utanon nga tag GS. No, saka ba? Be. Iring ka kompetensya wa na gyud. Grabe lang ang kapobrehon. Buang munggo. Dili mga pagsulay sa mga raketera. Huwag na kabalo kung hangtod kanus mahumani siya nga virus. Hangtod kanus mahatagan ng solusyon ng problema. Maamin ka sulak kay racket. Hala. Sa kinaraan pa ang tawag niya na magmantinil. Balik tas karaan panahon. Magmantinil sa mintras wala pa. Mintras wala pa igrasya. Supposed to be karong mga end of the month na pa yung mga ginagmay nga GS prom and mga graduation mga public schools, pero kay na-cancel naman may kabalog ma-postpone ra ba or cancel na good or reschedule, wala pa yun. Pero ang sigurado ron walay racket rong panahon. Walay racket meaning walay kwarta. Walay kwarta, walay galasto. At mga balayran ani mag-unsa na lang. At mga binulan nga obligasyon, good luck na lang.
Pero manay ginaingon, ampo lang yun ta. Nga mahuman na ning coronavirus, karon back to normal na tatanan. Kadiri sa amo sa Dumaguete. Na usa nga confirmed na confined sa one of the hospital. Nga amo mga racket wa Dumaguete tanan. Mahadlok ka sabi mo ato dito kay basig matakdan niya. No? Buray makaingon. Dahil kayo mga Persian cat. Ay. Yung bilay, pamulari nga eh. After mga Persian cat, di panggutom na kay ilang amo wak ni racket. Para pa sa Abu Dhabi. Ikot kay. O 5 bulan na natin sudan, mangagaw pag ito. Bisan pa mga padayon ni gihapon tanong. Ito mawatan paglaon. Pagsulay ra gyud ni. So at mga budget karon nga kwarta nga nabilin ipit-ipit lang sa tanong. Ipit-ipitong sa gud nato. Kaya lisod kayo rin pang sustain na matag-adlaw. Nga matay, tadir ko na baryo, nga matay at kagutom. Kung pinakakuyaw nga mahitabo. Ang ubang sa gapalikbayan nga sa ubang. Daw huhot doon nila mga baligya sa mga groceryhan, no? Nakita mga walay budget ani. Taman na tamis panic. So, wala man tayo kwarta ikabay. Makwartahan, hala sige. Pag panic buying mo diya, tamas ginhawa. Sabi wala yung mga budget. Taman ramis panic-panic. Ani. I-feel ra na mo ang kapanik. Kaya may mag-apil-apil anang mag-grocery, unahot danay. Gulpihan. Mas makuyawan na big mahot na nagbaligya o bulan na napay luto na napay luto may mga igsuon diyan no. Isa natuhot doon ang mga baligya kangan mo at mamalitay hinuom gamay rong kwarta di nakapalit digo na di daghan ng kanon kay daghan pang mga di nakapalit mo pay gamay rag budget di pa kapalit kay gurot nagpalit aning mga daghang kwarta na sad life na hinuon share lagud ta no syempre kana uban po diha gihurot nagpamalit ang mga mask kamore masalbar ato intaw walay mga mask matakdan. Imbis nga mogamay ang virusan, mudaghan na hinuon kay wala man sila yung mask i-protector sa ilang kaugalingon kay yun na maghihurot og palit. Ito agahapon. Dapat apod-apod yung unta no. Share agwa. Para mabuhit ta na. Ikaw na kay mask, uban wala, matakdan sa katawo makatakod magdaghan. Posible lagi ako matakdan. Naay mask. Ang maigwaig ato sa silingan para sa sila protektahan sa virus. Usama sa mga dagang kayong mask. Hindi ka palibot ni mo puro walay mask. Hindi puro na virusan. Survive ka. Kalibog yung kinabuhi Well, anyway, kaon lang yapon ta, malag pinobra. Utan, pagjis, parisan og suka og bulada og na. Kami na pinaano tag pinobre kay ka-survive na ta. Bahag atong budget mas munas ginhawa.
Minagin ingon nga, this too shall pass. Muagi rin ka na, ito na lumalabay lamang. Ug hangtod asa ta kutob. Ampo lang kita sa kanila. Nahala sige hurot na akong gikaon. Bye-bye. Diyan ta mag-uol, importante buhi ta. Ug ginhawa. Bye.